kahirig, gikusgon sa pagtuyo, ug ang bulan niini. Ang magnetic field ug atmosfera nga nagsilbing duplik sa lipod. Ang mga siklo nga nagkapasikuli ug nagahinlo sa hangin ug tubig. Sa magbasa ka niini, pangutan-a ang imong kaugalingon. Kini bang mga kinaiyahan sa yuta mitong halag-iya o gituyo pagdisenyo? Eksaktong address sa yuta. Unsay imong i-appeal kung magsulat ka sa imong address? Tingali imong isulat ang imong nasod, syudad, o karsada. Aging pagtandi, ang nasod sa planetang yuta mao ang galaksiyang Milky Way. Ang syudad niini mao ang sistema solar. Ang adlaw ug ang mga planeta niini. Ug ang karsada niini mao ang orbito sa yuta diha sa sistema solar. Tungod sa kauswagan sa astronomiya o pisika, daghang nakugkad ang mga siyentipiko bahin sa mga bintaha sa atong espesyal nga luna diha sa universo. Ang atong syudad o sistema solar nahimutang sa eksakto gayud nga lokasyon diha sa galaksiyang Milky Way. Dili sobra kaduol o dili pud sobra kalayo sa sentro niini. Kining gitawag sa mga siyentipiko nga kapuyang dapit, gusto gidaghanon sa kombinasyon sa mga kemikal nga makasuportar og kinabuhi. Kung malayo-layo kini sa sentro sa galaksiya, lihit kining mga kemikala. Kung duol ra pod, kining dapita peligroso tungod sa hilabihan kadaghang makamatay na radyasyon o ubang mga elemento. Kita nagpuyo sa kinamaayuhang lokasyon, nagingon ang magasing Scientific American. Ang kinamaayuhang karsada. Ang karsada o orbito sa yuta mao ang kinamaayuhan diha sa atong syudad nga sistema solar. Ang gilayon niini nga orbito gikan sa adlaw mao'y mga 150 milyones kilometros. Nga nahimutang sa lugar nga kapuy-an kay ang temperatura dinhi makasuportar og kinabuhi. Dugang pa, ang agianan sa yuta halos liit. Usa ang atong distansya gikan sa adlaw halos dili mag-usab-usab sa tibuok tuig. Sa laing bahin, ang adlaw mao'y hingpit nga planta sa enerhiya. Kini walay kausaban, hustong gidakon o nagpabugag hustong gidaghanon sa enerhiya. Tukma gayud na gitawag kini espesyal kaayong bituon. Ang kinamaayuhang silingan. Ang bulan mao ang kinamaayuhang silingan sa yuta. Ang gidakon niini halos konter siya lang kung itandi sa gidakon sa yuta. Usa kung ikumparar ang gidakon niini sa ubang mga bulan sa atong sistema solar, ang atong planeta dako-dako bulan. Kini ba nagkaato lang? Imposible. Una, ang bulan mao'y makapataog o makapahunas sa dagat na importante sa yuta. Ang bulan usab nagtabang sa pagbalansi sa paghirig o pagbiyo sa yuta. Kung dili paingon niini pagkadisenyo ang bulan, ang atong planeta magkarag-karag sa magkasing. Ang resulta nga kausaban sa klima, pagtaob o paghunas, o uban pang mga kausaban, makahatag og dakong kadako. Ang eksakto kaayong pagkahirig o pagtuyok sa yuta. Ang pagkahirig sa yuta nga mga 23.4 grado mao'y nakapabalansi sa tinuig nga siklo sa panahon, sa temperatura, o sa lain-laing klima sa tibuok yuta. Ang pagkahirig sa atong planeta, eksakto ra gayud. Sumala pa sa librong Rare Earth, Why Complex Life is Uncommon in the Universe. Tungod sa pagtuyok sa yuta, ang gitason sa adlaw o gabi, eksakto ra gayud. Kung hinay ang pagtuyok, mas taas ang mga adlaw ug ang katunga sa yuta nga bantang sa adlaw, mapaig ug ang pikas nga bahin, mayelo. Kung kusog, mahimong pipilan na lang ka oras ang usa ka adlaw ug moresulta way huno nga mga pagbagyo ug uban pang makadaot nga mga epekto. Mga salipod sa yuta. Ang wanang mao'y peligroso kaayong dapit nga punog makamatay ng radyasyon ug dagko kaayong mga bato. Apan ang atong asol nga planeta murag naglupad sa tunga sa pinusilay sa wanang nga dili maikaw. Ngano? Kay ang yuta gipanalipdan o katingalahang mga salipod, usa ka pwersado kaayong magnetic field ug maayong pagkadisenyo nga atmosfera. Ang magnetic field sa yuta. Ang sentro sa yuta mao'y nagtuyok nga bolang puthaw nga nagpaga. Nga tungod niini ang atong planeta dunay dako kaayo og pwersadong magnetic field nga moabot hangtod sa wanang. Kini nga taming sa yuta na nalipod kanato batok sa kusog kaayong radyasyon gikan sa wanang ug sa uban pang makamatay mga elemento gikan sa adlaw. Lakip niini nga mga elemento mao ang solar wind nga walay huno nga nagpagawas og enerhiya sama sa mga proton ug elektron. Ang solar flare nga sa pipila lang ka minuto mopabugag enerhiya nga sama kag kusog sa bilyon-bilyong hydrogen bomb.
ug ang mga pagbuto diha sa ibabang bahin sa adlaw nga nagpagawas og bilyon-bilyong toneladang materya ngadto sa wanang. Makakita kag ebidensya sa panalipod nga imong madawat gikan sa magnetic field sa yuta. Ang solar flares ug ang mga pagbuto sa ibabang bahin sa adlaw makapagulaghayag kaayong mga aurora nga makita sa ibabang bahin sa atmosfera tuol sa mga magnetic pole sa yuta. Ang atmosfera sa yuta. Ang atmosfera naghatag kanato og oksiheno nga atong maginhawa og ubang mga gas aging dugang proteksyon. Ang ibabang bahin sa atmosfera, ang stratosphere, dunay usa ka matang sa oksiheno nga gitawag og ozone nga mosuhok og kutob 99% radyasyong ultraviolet o UV. Usa ang ozone layer nagapanalipod sa daghang matang sa kinabuhi, lakip na sa tao o plankton nga maoy tuburan sa kadaghanan sa atong oksiheno batok sa makamatayang radyasyon. Ang gidaghanon sa ozone diha sa stratosphere nagdepende sa puwersa sa radyasyong UV. Usa ang ozone layer maoy usa ka pwersado ug epektibo kaayong salipod. Ang atmosfera nagapanalipod usab kanato batok sa adlaw-adlawng pagbombardiyo sa milyon-milyong bato sa wanang nga lain-lain og idakon. Gikan sa gagmay kaayo ngadto sa dagko kaayo. Ang kadaghanan niini masunog diha sa atmosfera ug mahimong mga bulalakaw. Apan ang radyasyon nga kinahanglanon sa kinabuhi makalapo sa salibot sa yuta sama sa init ug sa kahayag. Ang atmosfera makatabang pagani sa pagpagkanap sa init palibot sa yuta. Ug kung magabii, ang atmosfera nagsilbing hapon aron dili daling muhungaw ang init. Ang atmosfera ug ang magnetic field sa yuta maayo kaayong pagkadesinyo nga wala gihapon matugkad hangtod karon. Ingon usab niini ang mga siklo nga nagsuportar sa kinabuhi sa yuta. Mga siklo nga kinahanglanon sa kinabuhi. Kung ang supply sa preskong hangin o tubig sa syudad putlon ug ang mga imbornal niini sa pungan, ang mga tao magsakit ug dayon mamatay. Apan panamdo nga kini, ang atong planeta dili sa magrestoran, diin ang pagkaon ug mga supply gikan pa sa gawas ug ang basura ilabay didto. Ang hinlong hangin ug tubig nga atong gikinahanglan dili pinadala gikan sa wanang ug ang basura dili usab gipasakay og rakit aron didto ilabay. Usa sa unsang paagi ang yuta nagpabiling hinlo o kapuy-an tungod sa mga siklo sa kinaiyahan sama sa tubig, karbon, oksiheno ug nitroheno nga gipatin-aw o gipakita dinhi. Ang siklo sa tubig. Ang tubig importante sa kinabuhi. Ang tao mamatay kung dili makainom og tubig sa pipila lang ka adlaw. Ang siklo sa tubig naghatag og hinlong tubig sa yuta. Kini dunay tulo ka proseso. Una, ang init sa adlaw mopaalis-ngaw sa tubig paingon sa atmosfera. Ikaduha, ang manibug-og nga inalisngaw ni ining hinlong tubig mahimong panganod. Ikatulo, dayon ang panganod mahimong ulan, nanibug-og na ulan, yelo o niebe nga ialisngaw na usab. Busa nagtapos sa siklo. Unsa kadaghang tubig ang marisiklo tuig-tuig? Sumara sa banabana, igo nga masanapan ang yuta sa gilad mong kapin sa duhag tunga kapiye. Ang siklo sa carbon dioxide ug oksiheno. Aron kita mabuhi, kinahanglang mohanggap kita og oksiheno ug ang atong hinanggap mogawas ingong carbon dioxide. Kay naginhawa man ang bilyon-bilyong tao ug hayop, nganong dili mahutdan ang atong atmosfera og oksiheno o masobrahag carbon dioxide? Tungod kini sa siklo sa oksiheno. Una, sa proseso nga photosynthesis, ang tanom mosuhop og carbon dioxide nga binuga sa tao ug hayop. O kini og ang enerhiya sa sidlak sa adlaw gamiton sa pagpatunghag carbohydrate ug oksiheno. Ikaduha, inighangam nato og oksiheno, gitapos nato kanang siklo. Kining tanan nagakahitabo sa hinlo, hapsay ug linawng paagi. Ang siklo sa nitroheno. Importante usab sa kinabuhi sa yuta ang organikong mga molekula sama sa protina. A. Ang nitroheno gikinahanglan sa pagpatungha niini nga mga molekula. Ang atong atmosfera dunay mga 78% ni anak nga gas. Himuon sa kilat ang nitroheno ingong mga substansya nga subkon sa mga tanom. B. Dayon hilison kini sa mga tanom sa paghimog organikong mga molekula. Kung kaunon sa mananap ang tanom, maapil usab og kahon ang nitroheno. C. Dili kamatay sa tanom o mananap, tugtaon sa bakterya kini nga nitroheno. Usa kini mabalik sa yuta o sa atmosfera. Hingpit nga pagresiklo. Tungod sa modernong teknolohiya, tuniladang makahilo og dili maresiklong pugaw ang mapatungha sa mga tao tuig-tuig.
Apan ginaresiklo sa yuta ang tanang basura ni ini pinaagi sa maayong kaayong mga proseso sa kimika. Sa imong hunahuna, sa unsang paagi mitungha ang sistema sa pagresiklo sa yuta? Kung ang proseso sa kalikupan sa yuta mitungha lagiya, imposibleng mahimong hingpit ang proseso ni ini sa paghinlo sa kalikupan. Nag-ingon ang magsusulat bahin sa relihiyon o siyensya na si M.A. Corey. Muyog ka ba sa iyang ingon? Aniya pa'y dugang impormasyon. Unsay imong tubag? Nagtuo ka ba nga gituyo pagdisenyo ang mga kinaiyahan sa yuta? Kung mao, hain sa ibabaw ang makapakumpinser kaayo kanimo. Unsay imong itubag ni atong mo insister nga ordinaryo lang ang yuta, nga laing bunga lang kini sa proseso sa evolusyon. Aniya pa'y dugang impormasyon. Punog kinabuhi. Walay nahibalo kung unsa kadaghang espisye dinhi sa yuta. Gimadaban nga kini moabot og mga 2 ngadto sa 1 ka gatos ka milyon. Unsa ka kaila pagkinabuhi sa atong planeta? Yuta. Ang usa lang kagatos sa gramong yuta dunay 10,000 ka espisye sa bakterya, gawas pa sa mga mikrobyo. Ang uban niini nagpuyo mga 3 kilometros granong sa yuta. Hangin. Gawas pa sa mga langgam, kabog o mga insekto nga manglupat, ang kahanginan punog pollen o ubang mga spore, liso o sa pipila ka dapit, libo-libong matang sa mikrobyo. Ang mikrobyo diha sa kahanginan sama kadaghan sa mikrobyo diha sa yuta, matod pa sa magazine Scientific American. Tubig. Daghan gihapon kita wala mahibalo ibahin sa kadagatan kay dako kaayo gasto ang mga siyentipiko sa pagtuo niini. Bisan ang kagaangan nga naara sa kamabuan o kisibihag panuki-duki, gipuy-an og milyon-milyong espisye nga wala pa mailhi. Kini bang nagkalidadis nga matang sa kinabuhi mitungha lag iya? Daghan ang muuyon sa magbabalakin sa misulat. Pagkadaghan sa imong mga buhat, buhi ho ba? Sa kaalam gibuhat mo silang tanan. Ang yuta na puno sa imong mga binuhat. Salmo 104:24. Sa footnote, ang Biblia nag-ingon nga Jehova ang ngalan sa Dios. Salmo 83:18. Balik sa parako. Kinsay nakauna sa pagdisenyo ni ini? Ang mga siyentipiko o mga inhenyero karon nagpatudlo sa mga tanong ug hayop. Sila nagtuon og nangopya sa disenyo sa nagkalain-laing mananap sa kanatan sa siyensya nga gitawag og biomimetics sa paghimog bag-ong mga produkto ug sa pagpauswag sa nagama ng mga produkto. Sa magbasa ka sa mosunod nga mga pananglitan, pangutan nga ang imong kaugalingon. Kinsa gayoy angay pasidunggan ni ini nga mga disenyo? Pagtuon sa kapay sa balina. Unsay makatunan sa mga tigdisenyo o aeroplano gikan sa balinang hamba. Daghan kaayo. Ang dako ng balina motimbang og mga 30 toneladas sa makabugat sa truck kakargado. O gahig lawas na may kapay masamag pako. Kining 12 metros nga mananap liksi kaayo diha sa tubig. Interesado ang mga tigduki-duki kung sa unsang paagi makaliyok-liyok kining gahig lawas nga mananap sa gamay kaayong sirkulo. Ilang nadiskubrihan nga ang sekreto anaa sa korte sa kapay. Ang atubangang kilid sa kapay lahi sa pako sa eroplano kay kini gibhangon. Dihang maglangoy, kini mga gibhang makapabuyo sa balyena paibabaw ug mopamino sa pagbutad sa tubig. Sa unsang paagi, ang magazine Natural History nag-ingon nga tungod sa mga gibhang sa kapay, ang tubig mo buylo pag-agos nga patuyok nga walay saban. Bisag tuto kaayo ang lawas ni ini nga nagpasaka ibabaw sa tubig. Asa magamit kining ilang nadiskubrihan? Ang pako sa eroplano nga kortehon ug sama ni ini, magkinahanglag pipila lang kakapay-kapay diha sa pako ug uban pang mekanismo nga gamiton sa pagkontrolar sa hangin. Kining pakoa mas luwas o mas sayon mintinhon. Ang ekspertong biomekanika si John Long nagtuo nga sa dili madugay ang mga aeroplanong jet gibangon na unyag mga pako. Pagkopya sa pako sa kanaway. Ang pako sa eroplano sama nagkorte sa mga pako sa langgam. Apan gipauswag pagkinig maayo sa mga inhenyero. Ang new scientist nagtaho nga ang mga tigduki-duki sa University of Florida naghibog sampol nga eroplano nga gipalupat pinaaging remote control nga makapundo, makasakdop o makasakag kalit sa magkanaway. Makalupad ug sama ni ini ang kanaway pinaagi sa pagtiko sa ilang pako diha sa matalutahan sa Cebu ug Kabaga. Gidisenyo ingon ni ini ang pako sa 24 pulgadang sampol nga eroplano na dunay gamay motor nga makontrolar sa mga tugog-tugog nga metal na magbalihok sa pako, sumala pa sa magasin. Pinaagi ni ining mayong pagkadisenyo nga pako, ang gagmay nga eroplano makapundo o makasakdop taliwala sa habog ng mga building.
Ang ubang mga kawani sa militar interesado sa paghimog ingon niini kasayon maniobrahon nga eroplano nga magamit sa pagpangitag bakterya o kemikal nga mga hinagiban diha sa dagkong mga syudad. Pagkopya sa tiil sa kanaway. Ang kanaway dili mo kaging sa katugnaw bisag magtindog sa yelo. Ngano? Ang sekreto mao ang talagsaong disenyo sa parte sa lawas sa mananap nga nanimuyo sa bugnaw mga dapit. Ang kanaway dunay countercurrent heat exchanger. Aron masabtan kun unsa kini, paghanduraw og duha ka tubo nga nagtapat. Ang usa ka tubo giagusan og init nga tubig ug ang pikas bugnaw. Kung ang init o bugnang tubig moagi sa tubo sa samang direksyon, makakatunga sa kainit gikan sa init nga tubig, mabalhin sa bugnaw. Apan kung magsugat ang direksyon sa init o bugnang tubig, halos ang tanang kainit gikan sa init nga tubig, mabalhin ngadto sa bugnaw. Kung magtindog ang kanaway diha sa yelo, ang heat exchanger sa mga tiil niini magpainit sa dugo dihang mubalik kini sa bugnawng tiil sa langgam. Ang heat exchanger nagtipig sa kainit sa lawas sa langgam o nagpabilin sa kainit diha sa iyang mga tiil. Gihubit sa mechanical o aeronautical engineer nga si Arthur P. Frass kini nga disenyo ingong usa sa kinamaayohang heat exchanger sa kalibutan. Kini nga disenyo talagsaon kaayo mao gikopya kini sa mga engineer. Kinsay takos masinunggan. Ang National Aeronautics and Space Administration naghimog daghang tiil nga robot nga murag tanga. Ug ang mga inhenyero sa Finland nakahimog traktor nga unom ug ligid nga makasaka sa bisan unsang babag sa magdakong insekto. Ang ubang tigduki-duki nakaimbentog panapton nga dunay mga taklog-taklob nga motakop ug mosira sama sa mga ba sa bunga sa kahoy pino. Ang panapton makapaangay sa temperatura sa lawas sa nagsulod. Sa kapabrikang sakyan na naghimog awtong sa magkorte sa kaban-kaban nga minus ang pagbutan sa tubig. Gitunan usab sa ubang mga tigduki-duki ang disenyo sa ligong kabahang sa lapas sa tuyo nga makahimog mas gaan ug mas ligong taming sa lawas. Sanglit daghan man kaayong maayong ideya ang natukian gikan sa kinaiyahan, ang mga tigduki-duki naghimog listahan sa libo-libo nilang nadiskubrihan diha sa kompyuter. Ang mga siyentipiko makakuha ng impormasyon gikan niini dihang mangita silang mga solusyon gikan sa kinaiyahan alang sa ilang mga problema sa disenyo, nag-ingon ang The Economist. Ang mga impormasyong nahipos gitawag og mga patente nga iya sa kinaiyahan. Sa naandan, ang tag-iya sa patente mao'y usa ka tawo o kompanya nga nagparehistro sa naimbentong ideya o makina. Naghisgot bahin ni ining patente nga iya sa kinaiyahan nga gisunod diha sa kompyuter, ang The Economist nag-ingon. Sa pagtawag sa mga disenyo nga patente nga iya sa kinaiyahan, ang mga tigduki-duki nagpasiog lang nga ang kinaiyahan mao gayud ang tag-iya sa patente. Sa unsang paagi nakaimbento ang kinaiyahan niining talagsaong mga ideya. Daghang tigduki-duki moingon nga ang talagsaong mga disenyo sa kinaiyahan mao tungod sa minilyong katuigan nga proseso sa ebolusyon. Apan ang ubang mga tigduki-duki lahi og konklusyon. Diha sa The New York Times sa Pebrero 7, 2005, ang mikrobiologo nga si Michael J. Behe nagsulat. Ang disenyo nga makita sa kinaiyahan naghatag og simple ug makapakumbinser nga argumento. Kung ang hitsura, paglakaw ug tingog niini samag itik, nan, dili na mistil mangita pagkitag ebidensya sa pagpapatuod nga dili kini itik, kay itik man yun kini. Unsay iyang punto? Kung klaro ang disenyo, nan dili ikapangunibas nga dunay nagdisenyo. Ang enhinyero nga nagdisenyo og mas luwas, mas epesyente pa ko sa eroplano, tapos pasinunggan sa iyang disenyo.